Kay pipila ka adlaw na lang sinulog na mga balikbayan nagpusot-pusot na sa pagpangabot gani sa data sa Mactan-Cebu International Airport misaka ngadto sa 18% ang gidaghanon sa mga pasahero sa naasong tugpahanan karong buwan na itandi sa miaging tuig. Si Luan Mirondina sa report. Sa arrival area pa lang sa Terminal 2 sa Mactan-Cebu International Airport, siguradong makasayaw gayud sa sinulog beat ang mga pasahero. Dayag ang excitement sa matag usa kaysa ilang pagtikang sa escalator aron mokuha sa ilang mga luggage, kini ang nagpaabot kanila. Usa sa naghinam-hinam nga makisinulog karong tuiga ang pamilyang Mayol nga tagalahog apan atuan na nanimuyo sa Australia. We decided to come here for sinulog to keep the tradition for the kids to grow as they grow up. Not first time. Several times. Yeah. So how does it feel to be back in Cebu? It's good. It feels better now. Now that I know everything that's gonna happen and what to expect here. Samtang ang lumad nga taga Talisay City nga si Mary Ann Samson, kinsa 16 ka tuig nang wa makauli sa Subo. Excited usab nga mapakita sa iyang mga higala sa California ang kasaulugan sa Fiesta Senior dinhi sa Subo. Okay na ko wala sa Pasko, wala sa New Year, pero sinulog, ma-homesick gid ko. So, yay! Excited! Excited! Ang galing! I like it. Matod sa Mactan-Cebu International Airport, base sa ilang data gikan Enero 1 hangtod Enero 15 karong tuiga, misaka og 18% ang gidaghanon sa mga pasahero itandi sa susamang mga adlaw sa miaging tuig. Wala pay labot niini ang siyam ka mga flights karong adlaw nga mo'y gisugat sa Cebu City Tourism Commission. One good thing in our favor is, if you remember, last year the weather was really bad. Now the weather seems to be really good. So I'm sure whoever will come will have a much better experience than last year. If not the same, but definitely it's a little bit more because we are expecting a good more organized. Because umingon ko kag Balikbayan, they've been arriving already on their own for several days, the whole month, no? We hope that by, as this goes on, the revival and the kanang resumption of the sinulog packages will really continue. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.